Arita sa impeachment case batok manghigala ni Vice President Sara Duterte. Kay kining impeachment case mga kaigalaan, upat man gyud ni kabuk ang napasaka mga sukid tigpaminaw kung nakabantay mo mga sukid tigpaminaw no. Upat yun ka mga kaso na pasaka pero duha lang ang na-approve mga kaigalaan no. Kaya ang unang kaso gipasaka katong sa Makabayan Black mo to'y first nga kaso pero daan na ta nakalantaw adto nga medyo wa pa mo abot mga higala sa February 6 gipasakan lang kaso day. Attack na attack yun sila nga ilang ipa-impeach mahigala Sara. Straight to the point. Ni resulta tong ilang unang no mo to'y first nga napasakag kaso, ikaduha mga kaigalaan ang civil society organization nga kining Tindig Pilipinas. Sila may ikaduha nga nipasaka og impeachment case. Ug unya ikatulo mahigala ang kadtong mga religious leaders. Ikaapat mahigala laing grupo katong grupo ni Cabrera et al. Mao to nagpasaka sad og kaso. So upat ka mga impeachment complaints ang gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte. Datong adlang Lunes, pizza kaman ni karon, pizza 2. Mao to mahigala ang sugod nga deliberation sa House Committee on Justice. O sa ilang pag-deliberate, una, sufficient inform ba? Wala na. Wala to'y labot mahigala ang first impeachment complaint kay ni Igo siya mahigala sa 1-year bar rule. So, wala siya ma-appeal. Ang kadtong sa Tindig Pilipinas, ikaduhang impeachment complaint, gi-withdraw nila. So, duha na lang, no? Sufficient inform ang duha. Pag Martes, ilang gi-take up mga kaigalaan, o gahapong adlaw gi-take up na sad ang fourth impeachment complaints o gunya gibutuhan mao ni ang hitabo sa voting. Atong paminawon sa kuno names we. Grabe overwhelming kayo mga higala ang nahitabo sa voting mga sukid paminaw kagahapong adlaw kung kisay pabor kisay dili. Atong paminawon si Jervelo Istro mahigala sa pag preside niya o pagbutuhay na sa third impeachment complaint. Atong paminawon na kasamang ni Muel. Kani. Effective to the justice members in the determination of the sufficiency in substance. In other words, we will be voting on the entire impeachment complaint and not on the individual grounds. And we are not conceiving as well the situation where the members will be manifesting a different position with respect to a respective ground of the impeachment complaint. With that, we shall proceed to vote. The chair is now ready to hear the motion on the sufficiency in substance of the third impeachment complaint, that is Father Sabalia et al. Impeachment complaint endorsed by the Honorable Congresswoman De Lima. Madam Chair. The Honorable Asidre is recognized. Madam Chair, I move that we vote on the sufficiency of substance on the Sabalia et al. Complaint. May we be given the opportunity to make it more accurate. We Madam- need to declare either sufficiency or insufficiency in substance of Sabalia et al. Complaint. Madam The Chair. Honorable Asidre. Madam Chair, I move that we declare sufficient in substance the Sabalia et al. Impeachment complaint. There is a motion to declare the sufficiency in substance of Sabalia et al. Impeachment complaint. The same has been seconded by the Honorable Tino and the Honorable Zamora. Do I hear an objection? No one is objecting? Objection, Madam. An objection has been registered by the Honorable Suntay, which means we will proceed to vote. Those who are in favor of the motion, please raise your right hand. Hapit tanan ni mahigala nagkuan. Sila gid tanan mo iniisas kamot Can you except sa usa. higher your hands just to make sure that the Secretariat will come up with an accurate counting? Okay. Mao ni mahigala.
Nagko kay mga ngisi, oh. Sige. Mao ni ang in favor mga kagalaan. Pila ka bok membro ani mga higalang House Secretariat, Committee are you on Justice? Okay. Kong Dumogan is here and raising his hand as well. Oh, you may now put down your hands. Those who are not in favor of the motion, those who are not in favor of the motion, please raise your right hand. It's okay. Those who abstain, please raise your right hand. All right, so that concludes the voting. Secretariat, the result, please. Mao ni mahigalan hitamong voting kagahapon. Okay, gihatag sa sekretary. Announcement na dayon si Jerbel Ruistro, ang chairperson sa House Committee on Justice. For the record, the Honorable Renego just came and she's registering as well her vote for the affirmative. That is in favor of the motion. Okay. The vote of Arnan Panaligan is counted already per the Secretariat. With 54 votes in the affirmative, 1 in the negative, and 0 abstention, the Chair declares the sufficiency in substance of Sabala et al. Impeachment complaint. So ruled. Okay. Daog mahigala impeach kay Sara sa third to o sa fourth. Manay nahitabo mga kaigalaan, pero gamay lang nim sa atong tagagpagtagad mga kaigalaan kay sa diskusyon mga sukitig paminaw hasta si Congressman Rufus Rodriguez nga mao mahigala ni argue indayken, no? Labot mga higala sa pag-question, labot sa jurisdiction, ni apil og butar mga higala kagahapon. Nagtuto mga tao, mga sukitig paminaw nga okay ni Rufus na, pero ni apil og butar mahigala nga impeach kay Sara. Nganong lahi man ang treatment? Lahi ang treatment sa kanang BBM mga higala nga impeachment complaint, gipatay nila diha lang sa House Committee on Justice. Nga mas dako tong kasong BBM. Pero kining kang Sara, wa gyud, no? So, kita ginap sufficiency in substance yun, mga sukitig paminaw, ha? Pero pag voting nila mga kagalaan, bebe, ato tara, ibalik ko no gamay dong voting dong mura mag smiling mga naong ni sila. The Honorable Asidre is recognized. Gamay lang hamura ni mga higala ba kanang numbers game man gud ni, no? Kini may higalang impeachment numbers game ni. Mao na nga diha sa House Committee on Justice, majority din ha mga anti-Duterte nang naa. Kini ko mga congressmen mga kakailan kung gisa naglingkod sa Malacañang, mao man ila na andan gyud mga sukitig paminaw, no? Politika man gyud ning impeachment mga sukitig paminaw. So dawaton gyud mo na nga numbers game ni, ha? So kini ni ang si Jerbel Ruistro may ika-56 day, wa sa mapil og boto. Kay ikaw nga chairperson, ikaw nga presiding officer, mubutar ka mahigala to break a tie. But kung walay tie, di kinahanglan nga mabutar ka. So ang nibutar ini mahigala 54 kabuok ang nibutar mga kaigsunan nga kini ni ang uyon sila nga impeach ko si Sara. Usa lang ang wa mo uyon, unya 0 ang ni abstain. Tumbalikan gamay dong ha pag kuandong kay mura man og kanang smiling magkaisa mura man og kwan. An objection has been registered by the Honorable Suntay, Okay. which means we will proceed to vote. Pag voting pala dano, smiling Those kayo ba? who are in favor of the motion, please raise your right hand. Wala smiling kayo? Di na butang pasangil nga smiling kayo nakadawat umalita.
Can you hire your hands? Di lang ta mamasangil po. Just to make sure that the Secretariat will come up with an accurate counting. Tara mga naong, sanag kay mga naong mamang higala. Natara mo. Tama. Okay, so sila mga higala, isas kamot. Unya, kung mafokusan sa kami, tanawag mga naong, sanag kayo. Murag malipayon kayo, mga higala, murag... Be. Okay. Secretariat, are you okay? Kong Dumogan is here and raising his hand as well. Smiling kayo? Oh, you may now put down your hands. Di lang po tama masangil. Nga mura bag smiling mo kadawat bag Those who tagsa are, kamalita, who eh. are not in favor of the motion, di lang tama masangil those po. who are not in favor of the motion, please raise your right hand. It's okay. Those who abstain, please raise your right hand. All right, so that concludes the voting. Secretariat, the result, please. Okay. Ang result mga higala. Ano gibasa na mga kaigalan ha. The same result sa fourth. Muna nga ang third la akong gipabati. At smiling kayo sa mga congressman, no? Smiling kayo daw. For the record, the Honorable Renego just came and she's registering as well her vote for the affirmative. Asas That Gilbelo is in Istro. favor of the motion. Smiling kay Panagwais Gilbero Istro. Apil ba siya papinabit sa mga 18 Marines day? Doon na yung mga malita-malita ang kwarta na dawat. The vote of Arnon Panaligan is counted already. Pero di for lang tama the masangil. Di Secretariat. lang tama masangil. With 54 votes in the affirmative, 1 in the negative, and 0 abstention, the chair declares the sufficiency in substance of Sabala et al. Impeachment complaint. So ruled. Okay. Liberated per ground. All right. Okay, standby. Gamay lang names, no? So mo ni mahigala na hitabo kagahapon ang third impeachment complaint ni maora ang boto sa fourth. So duha gyud ka impeachment complaints mahigala ang naprobahan for filing mga kigalaan sa House Committee on Justice. Ang sunod mga kigalaan tagaan nila og 10 days si Vice President Sara Duterte sa pagtubag ug unya mapasa ni sa plenary. Buti pasabot og plenary na mga higala mao na kini ang tibuok House of Representatives. So sa tibuok House of Representatives, imagine, dili sa committee level pa lang, muna ako, muhimo kong forecast mahigala labot ani ron. Kung ako may mo forecast ani mahigala, pasar naman dili sa committee level, di mapugkay na mga higala ingon nga ma-surpresa mo anang committee level mahigala kay majority, tama ko, si Luistro, Jerby Luistro, kining mga congressman nga naadha mahigala, mga pro BBM mga gini sila, no? Muna nga kang BBM mga kaigalaan lahi yung treatment. Ang kang BBM, dismiss dayon. But ang kang Sara may gala pasar. Duha kabuk mga sukitig paminaw. Straight to the point. Napasar mga kaigalaan adto ni plenary. So ang tibuok House of Representatives mao na moboto. So kini karon ang nibutar mga kaigalaan 55 pa lang kabuok. Why labot si Luistro kaysa may presiding officer. So ato may gala tagad pagtagad ha. Sa 55 kabuok 54 ang nibutar. Nga yes. Pila man ang 54? Unsa man ang 54? Out of 55. Sa ito pa kung atong ibutang o percentage sa mga 98%. 98%. Butar mahigalang ipa-impeach si Sara. Unsa may mahitabuan is plenary. Straight to the point. Okay, atong balik-balikan mahigala to mga hisgutanan ro butaga.
na kini sa House Committee on Justice kay mao man ni may galang procedure nakakuha sa 54 votes mga kaigalaan. Usa ra gyud ni misik. So pag abot ini sa plenary, pila naman lagi kinahanglan nga boto pag abot sa plenary. Ang atong forecast ini mga kaigsunan, mao nga inig-abot sa plenary, ang gikinahanglan nga votes is 1/3 votes lang. Ang mga congressmen karon dunay 318 congressmen, ang 1/3 ana 106 congressmen. Straight to the point. So kung dunay 106 congressmen nga mopirma, tuloy-tuloy na ang impeachment. I-transmit na kanang articles of impeachment ngadto na sa Senado. Ang Senado mo convene as impeachment court. Mao kini ang procedure, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Akong tanaw ini mga higala, mo forecast ko ha sa akong kaugalingong forecast lang kay kini ako mga forecast na ba base sa balaod, base mahigala sa tunhibaw-an, dili ko mga kaigalaan propitang mananagna. Kini ako ang atong analysis mahigala base lang ni sa atong nahibaw-an sa balaod, base mahigala sa atong nabasa sa mga movements karon nining atong mga magbabalaod. Sa una pa 2022 mahigala gi-forecast ko na nandaan something will happen ining Sara mga higala nganong ni sugot sa daykin nga kini ni ang gipanguyaban sa balik-balik tos Davao, nga giingnan siya nga modagan, nahimo siyang running mate mga higala nga at that time mao to mahigala ang perfect time for Sara Duterte nga mahimong presidente. Straight to the point. Mao to perfect time gyud niya. Tanang congressman mahigala suportar mga sugid tigpaminaw kay si Digong mo inaas Malacañang. Apan ni slide down siya. Karon kita gid sa consequence sa iyang desisyon mga sugid tigpaminaw. Pero ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, ang mga supporters mga Duterte di gid mo biya pod mga higalang Sara ngano man tungod sa ilang loyalty sa amahan nga bisan pa man og ang uban daghang kog na istorya may glabida galingo-lingo sa desisyon Sara. Pero kini ni ang padayon ang ilang support kay way laing makaluwas at turong Digong mga sukid tigpaminaw nga tos dahig si Sara Rasad mga kaigalaan. Straight to the point. Na unsa may sunod nga senaryo ani? Kay karon manggod mga higala ang support sa mga tao eleksyonon karon tinuod-tinuod lang prangka-prangka lang mga higala og eleksyonon karon dayon daog Sara. Ang problema ini eleksyonon 2028 og makadagan pa ba Sara anang 2028 o di na. Kay once mga higala lahusan siya ining impeachment karon mga sukid tigpaminaw di na sa kadagan tungod kay duna may attach diha mga higala nga aside sa removal from office isip Vice President appeal diha mga higala ang perpetual disqualification from holding public office. Straight to the O point. maunay giapas maunay giapas nila nga matanggal gi Sara ma-disqualified mga higala di na makadagan para nga wa na aya hadayhay na sila inigabot sa 2028. Straight to the point. Kay samtang na si Sara diha mahigala kinig musipyat ni inigabot sa Senate panalitan og musipyat ang voting sa mga senators nga maabsulto Sara bida. Determining factor gyud na maabsulto gani Sara sa impeachment wa na. Kurog ni mga congressman mahigala nga nibutar batok niya. Pero mo lagi na ang pangutanan dako makalusot ba siya ani di ba? Kay kung atong i-forecast mga kailan timan-an nato nga ang 1/3 votes under the Constitution ang gikinahanglan lang dito sa lower house aron ma-transmit ang articles of impeachment ngadto sa Senate is only 1/3 votes. So pila may 1/3 sa 318 congressmen. Dunay 106 lang. Kanang 106 kaya kay kuhaon nila. Nakakuha na gani sa daag 54. Dili pa lang daan may gala sa committee level nakakuha na sa 54. Pila naman ay kuwang 52 na kuwang. 52 ka congressmen na kuwang. Sa laktod nga pagkaistorya, dako ang tsansa gyud nga makakuha sila og another 52 votes, tuloy-tuloy na nga matransmit mahigala ang articles of impeachment ngadto sa Senate. Pag abot sa Senate, kay ang Senate President di naman si Escudero. Sa una si Escudero mahigala nalangan-langan man to kay naglalis to mahigala sa word nga forthwith. Karon si Soto may presidente sa Senate. Gaatang to Soto mahigala inigtug pa Senate ana tuloy-tuloy ginadayon kay mo na ganahan Soto mahigala. Nga madpaspas ng impeachment. Straight to the point. So karong tuiga 2026
determining factor. Musipyat gani mahigalang Senado, dili gani mga kagalaan makonbikto Sara Senado, wa na. Presidente na si Sara Duterte. O musipyat, dili siya konbikto, but makonbikto gani siya karong tuiga, kinahanglan mo, himo ang mga Duterte plan B. Mahimo sila plan B mga sukid paminaw. Nga na to masabot nga kinini ang pagka-presidente sa nasod, destiny. Mahimo mahigala nga ang pagka-presidente dili gud para kang Sara. Mahimo mahigala malagmit na ay laing Duterte nga maogi destiny na. Karon mahigala ni declare man Sara nga dagan. O okay na siya. Pero og ma-disqualify mga kagalaan kay kining kontra mga sugid paminaw di man ni gusto og sa kon pa ni di ta makig fight og patas ang laban kay og sa sabong pa ni mga sugid paminaw og mo fight og sabong naa kay buwang ang kontra kanang way buwang. Og di gani naa kay buwang pero ang kontra usay buwang duha imo. So kini mga higala malagmit diri sa plenary, malagmit duol kayo sa tinuod nga makakuha sa buto nga 1/3 votes. Mauray requirements aron nga mapasaka, gamay rag requirements nga mapasaka ang articles of impeachment. Pag-abot sa Senate didto mas dako ang requirements. Ngano man 2/3 na may gikinahanglan. 2/3 votes naman sa mga senators. Ngadto na mahigala ang medyo kumbate pero akong forecast 24 senators kinahanglan sa mukuha og 16 aron nga ilang makonbikto Sara. Di gani sa kakuha og 16 absulto Sara. Akong forecast mga kagalaan kung hatagan ang mga senador o basihan lang ako mo forecast ko ning kang Sara nga impeachment asa ning kang presidente Duterte may gala kang former president Rodrigo Duterte sa dahig. Wa pa kay ko ka-discuss ana pero mohimo ko akong forecast kaugalingon. Kining kang Sara inigabot sa Senate kung ebidensya lay basihanan. Unya pasagdan nimo ang mga senador according to their conscience mahigala unsaon la pagbutar, absulto siya. Pangka lang pag-istorya. Pero dunay pressure mahigala nga idakdak yun nga pulsa mahigala nga gikan sa taas malagmit padong sa pagkakonbikto indekin. Straight to the point. O di mo tagag presyo ng mga senador, mingon lang, okay, sige, according to your conscience lang, tanawang ebidensya, basihan lang ebidensya, unya, i-evaluate ninyo maayo, unsay sincere ninyo nga pag-evaluate, base sa inyong kasing-kasing lang, nara ninyo. O anaon ni mga senador, ako dakog pagtuo nga absulto gyud. Pero kung dukduko ng mga senador, sama ining batoron, di naman ikatunga mga higala atol sa impeachment. Di naman katunga. So, iba na nadaan ang Duterte nga side indikin. Kay, inyo man nga, doon ay warrant sa bato sa ICC. Anytime umutunga. Kini ba, kanabang dut-dut yun ba? Dut-dut yun. Dut-dut yun. Si Bato de la Rosa, wa na ron mo pakita. Inigsugod sa impeachment trial ni Sara, iba na sa usa. Iba na nadaan. Numbers game man eh. Si Bato de la Rosa, di katunga, kay umutunga mahigala, mawarrant ni sa ICC. Mo na mahitabo, mo na ka na sa bato ron, gatago-tago na mga sukid di paminaw. I-implement pa nila, bahala nagmoingon, mahigala nga, why jurisdiction, lahi man na atong dagan ron. O kinis bunggo, mahigala, mahimo pa ganin ng ilang dukdukon sad. Unsa magka, dili ka mo, tuman o sa imong gusto, kaya pwede sa kang ipadakop sa ICC. Itong over sa kata sa ICC. Plus kini mahigala si Chis Escudero, Jingoy Estrada. O kini mahigala si Joel Villanueva. Nga daan na mahigalang gina, narabay kaso mo. O dili mo mutuman sa mong gusto, padung yung presuhan sa may inyo. So ang principle of self-preservation mo abot gyud. Ang principle of self-preservation. O sabot pasabot. Unahon gini mo imong kaugalingon daan. Unahon niyo pagluwas daan ang imong kaugalingon. Una ka mo luwas sa uban. So unahon sa itong luwas itong kaugalingon. Ganahan tatang atong luwason si Sara, pero ang atong kaugalingon man, sama man na indakin sa kanabang mo sakay kay eroplano. Hindi sakay na mong eroplano, insaksyonan magkang simbako in case of emergency, kuha adan ni mong oxygen niya, usa pa ka mo taod sa oxygen sa bata nga imong kauban. Unahan yung imo daan.
Mo na principle of self-preservation. Kabantay mo bisag ari ka sakay das ko na mo ingon man na nga in case of emergency matagak ng oxygen na diha. Do na kay kaubang bata panalitan o do na kay kuan nga mo i-assist. Ayo sa assist da unahay mo kagalingon pagbutang sa oxygen na okay na ka assist na ka sa uban. So kiniron dut-dut gyud. Malagmit mga kaigalaan. Malagmit nga si Sara Duterte mahigala konbikto sa Senado. Kung dukdukon ang mga senador gyud, taga-ag pressure mga kaigalaan. Dito sa taas taga-ag pressure. Kaya plangka-plangka pag-istorya kay politika man Numbers game man mga sukiti paminaw. Kay kung dili taga-ag pressure kini mga senador. Akong evaluation kung dili taga-ag pressure inyon lang mga senador, okay, kamo na'y bahala. Tanawan yung ebidensya, tanawa inyong konsensya, ang sincero ninyong evaluation. Ingon ko mahigala absoluto Sara kinsa may mobutar mahigala kinsa may mo konbiktong Sara nga 16 ka buok. Karon lang daan si GB Ercito lang daan ingon ako daan nga di kay ko ganahan impeachment. Ngano man kanas GB Ercito daan na mahigala pila man sa kabuk 15 sila kabuk ato kung pastada dong names kining 15 ka buok nga diya sa Pikas siyam ning diya sa Pikas. But kining siyam igo naman ni nga makapa absoluto. Ang problema lang, kining siyam nga igo maka-absulto, na iba na nasandaan, si Bato, di nagkatunga. Unya si Cheese, kini si Jinggoy, o kini si Joel. Gahata-hata man ni ron, saman mo. Duda gani ko yung dekin, usay mga kasabutan ni ron, kay giuna-una na sa buong rebelya, o giasampula na, o ta na prison sa buong rebelya, ha? Unsa mo, gusto mo musunod? Kana, delikado na, day. Doon nag-extrahan na, buong rebelya. O, kita mo? Doon na. Isampula na mo, ha? Unsa may inyo? Kamoy mapriso o mapakayro-hero mo o mapriso mo? Kini mo, manimbang ka man yun. Manimbang ka man yun. Labi panalitan si Escudero, mga kailangan. Magunahuna sa iya, si Heart Evangelista. Bisan siguro kayaho ni Cheese, mga kailangan nga, okay lang siguro mapriso ka dito, anak. Labi pa, og na kay dugong aktivista na anday, mahuna maka, sige, okay lang tag priso na. Pero ang imong pamilya, ang imong, panalitan kin si Heart Evangelista day, masugot ka niya mga prisos Cheese. Kuan man So medyo lisod ni mga kagalan. Ang pressure, ang pressure. So tanaw na ko, napasar na sa House Committee on Justice, sa plenary, dool ang tinuod, dool sa tinuod nga mapasar, 52 lagi kinahanglan sa plenary. Aron magkakuha sa 1/3 votes, inigabot sa Senate. Akong evaluation sa Senate mahigala kung tinuuray lang yun.